Maadtong gabi ug maadtong buntag, maadtong udto, maadtong hapon kaninyo mga igsuon ko diyan ni Kristo tibok kalibutan. Ani na sabda ko karon hining orasa aron pagpadayag na pud sa mga pulong sa Ginoo nga kaninyo upan sa dili pa aw kining sugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, Ginoo, mapasalamaton ako nining orasa karon. Salamat Ginoo sa kadasig hatagan mo kabaskog sa lawas. Ginoo, tabangi ko nga samtang ako magpadayag sa mga pulong ato sa mga igsuonan, hatag Ginoo ang dugang pagkatapos pagbakbat sa mga pulong. Iwa jud kay mahimo Ginoo kundi jud kamutabang kanamo sa tabangi ako Lord. Nga ang imong mga pulong nga matisok pod sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi aron kami makahiusa kaming tanan pag-alaga diha kanimo Ginoo. Pasaylo ako po Ginoo sa mga pasan kay kung masasala ko dili ko tubangan sa kining tanan ahong gipangadyo og pasalamatan pinaagi lamang sa itong anak ang buhig hari anto sa muturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, usbo na maadtong gabi ug maadtong buntag, maadtong udto, maadtong hapon kaninyong tanan. Agahong tema karon nga paghisgutan mahitungod kini sa Santos nga Rosaryo. Kay matud pa sa uban nga musupak niini kay dil nga wa man na gyud koy mabasa ang litra por litra nga pulong rosaryo. Pero gato kadto na yung mga itong sabton pag-adyo ang gigamit sa mga pulong sa pag-rosaryo na as biblikal. Biblikal kini ng mga pulong nga gigamit diha sa pag-rosaryo. Kay ang rosaryo mamugunay pag-ampo nato pud ngadto sa Ginoo ug ngadto pud sa mahal nga panabang pos mahal nga birhen. Unsa kining pulong rosaryo gikan kini sa pulong nga rusa o rusas o pasabot bulak nga kasagaran mamaguni gamit itong mga pagdaig pagpasidungog atong mga binuhat nga mo ni kahulugan ining rusas bulak kaysa Isaias 35:1 ngadto sa 2 nga nagaingon dito sa Isaias 35:1 ngadto sa 2 nga magmaya ang kamingawan ug mulambo ang kabulakan mulak sila sama sa rusas. Mao na nga ang pulong rosaryo gikan sa rusas o rusa. Unsa kanus sa mga gaduday ning magsugod ning rosaryo? Ang pagsugod ini sa kuan kanana ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo niadtong tuig 270 ide 270 pagsugod ini. Mga kasagaran sa mga monks ang ilang mag-ampo to sila diha sa Biblia kanang Salmo 150 ilan ang gamiton sa pag-ampo. Unsa karon kay ang ubang mga magtutuo mga laiko nga gustong mabasa sa Salmo 150 ja dili man sila makabasa niini sa Salmo 150 ilang giilisan ang Salmo 150 og mag 150 pud ka magmaya ka Maria no na ilang gi puli. Unsa aron dili sila masipyat sa ilang paglitok matud pa mauna nga ang kuan kanana ay ang naggamit sila PC ug ila kining gibaligtusan og 150 ka baligtos ug mao toy ilang balik-balikon tong maghimaya ka Maria 150 unja katong PC mao toy ilang iphanan ug sa ato pa atong panahon karon mga kanana ang wag rosaryo. Unja ang nahitabo nini sa panahon ni San Dominic matud pa kanang kuan kanang ay mipakita ang mahal nga birhen og miingon ngadto ni Santo
Dominic nga pag-ampo sa Santo Rosario kay daghan namang mga tawo nga dili manimba. Dito sa Albig Jinsiana lisod man po ko paglitok. Albig Jinsian ug mao to nga gihimo to ni sa Saint Dominic ang pag-ampo sa Santo Rosario ug tuod man daghana ang nanimba, daghana nakabig pud pagbalik sa simbahan. Mao na diha ang nahitabo sa Santo Rosario nga mao na gigamit sa simbahan nga mga pag-ampo nga ang simbahan nga ni nagauha gayud nga mag-ampo kada adlaw sa santos nga rosaryo. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kanang pagkuan kanang rosaryo mao lang na nga gikan sa pulong rusas o bulak. Unsa ang nahitabo niadto padadyon ko nga sa panahon ni kuan kanang ang audahay gubat nahitabo dito sa Lipanto sa kuan sa Greece sa tuig 1571. Unsa gibuhat adto sa mga sundalo, nagampo sila sa rosaryo ug midaog sila batok sa gubat. Unsa ang nahitabo, mao to si Papa Pius V mideklarar sa Month of Rosary sa Oktubre City nga bulan sa rosaryo. Mao na dihay nahitabo niya na nga ang rosaryo na ilhan sa tibuok kalibutan. Mao na gikuan pod sa simbahan nga Katoliko. Unsa ang pangutana kanang mga pulong nga gigamit sa pag-ampo sa Santo Rosario. Ang pangutana biblikal ba na? Ang tubag biblikal. Kay kanang santo pag-ampo sa Rosario kay kuan man na ang nahitabo na do na may tulo ka hutong sa pagrosaryo kanang panahon sa Lunes mao nay gamito ng kuan kanana ang misteryo sa kalipay, sa kuan kanana ang Martes mao nang misteryo sa kasakit. Mao na sa una na karon kay ang nahitabo na sa panahon ni John Paul II gipun-an og misteryo sa kahayag. Mao na ang misteryo kahayag gisalot diha sa panadlaw nga Huwebes. Kay sa una ang nahitabo na ni sa Lunes kalipay, sa Martes kasakit, sa Miyerkules kanana ay kuan kanana ang himaya, sa Huwebes kalipay, sa Biyernes kasakit, sa kuan kanana ang Sabado himaya. Unsa karon kay naa naman nakuan naman ng kuan kanana ay naapil naman ng katong sige kaingon ko nang gidugang ni Pope John Paul II nga kuan kanana ang misteryo sa kahayag. Mao na nga ang misteryo sa kahayag naa diha sa panahon adlaw nga Huwebes. Ang pangutana balik ko na ho, biblikal ba na ang kanang mga misteryo? Ang tubag biblikal kay kasama sa misteryo sa kasakit na may mabasa ana sa balaang kasulatan. Ang pag-ampo ni Hesus, ang unang misteryo sa kasakit mao man ang pag-ampo ni Hesus dito sa tanaman sa Getsemani. Asa man nato basa? Mateo kapitulo 26 bersikulo 44. Mateo kapitulo 26 bersikulo 44. Unsa kanang misteryo, ikaduhang misteryo sa kasakit mao ang paggaid o paghampak sa atong Ginoo. Biblikal gyapon na kay si Hesus gigapos man og latigo babasa nato sa kuan Mateo 27:2. Mateo kapitulo 27 bersikulo 2. Unsa kanang pagkuan kanana ang ikaduhang misteryo na sa kasakit ha? Ikatulong misteryo sa kasakit mao ang pagpurong-purong sa ulo sa atong Ginoo tunukon. Asa man nato mabasa? San Juan kapitulo 19 bersikulo 2 ngadto sa 5. San Juan 19 tudling 2 ngadto 5. Unsa kanang ikaupat nga misteryo sa kasakit? Asa man na nato mabasa nga si Jesus nagpas-an sa krus? Nabasa nato gihapon sa San Juan kapitulo 19 bersikulo 17.
San Juan 19:17. O kanang paglansang o pagkamatay ni Hesus dito sa krus. Asa man po na nato mabasa? Mabasa na to na sa San Juan 19, tudling 23. Mas maadyo na nga inyong ipanglista og naamoy kuan diha bulpin o papel aron nga inyo nang mabasa pud sa inyong diha sa Biblia sa balaang kasulatan. Mao na kompleto na ang misteryo sa kasakit. Ang sa kalipay sa panahon sa Lunes, asa man na nato mabasa? Na nato mabasa sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 8. Oh no. San Lucas 1, uluhan 1 tudling 28 nga gisugo sa Ginoo si Anghel Gabriel pagpahibaw ngadto sa usa ka babae nga si Maria. Nga miingon ana maghimaya ka Maria. Ito pa ang anghel si Gabriel. Puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Oh, biblikal ya po na mabasa na to. Unsa? Karon naaman na to. Balik ko na ho ang teksto. Lucas kapitulo 1 bersikulo 28. Unsa kanang ikaduha ka misteryo sa kalipay? Asa man po na nato mabasa? Biblikal gihapon. Naa sa Lucas 1 tudling 40 ngadtos 41. Pagbiduaw si Santa Maria kang Santa Isabel. Lucas 1:40 tudling ngadtos 41. Unsa kanang ikatulo ka misteryo sa kalipay? Asa man po na nato mabasa? Lucas kapitulo 2 bersikulo 7 nga gipanganak ang usa ka panganay nga anak nga lalaki diin man na dito sa pasungan sa Bilin. Nahitabo. Ang ikatulong misteryo na sa kalipay ha. Ang ikaupat ka misteryo sa kalipay. Ang katong paghalad ni Hesus dito sa templo. Asa man na nato sa biblikal man gyapon na. Naa na to mabasa sa San Lucas kapitulo 2 bersikulo 22 ngadtos 24. Ang paghalad ni Hesus dito sa templo sa Jerusalem. Ang ikalima ka misteryo sa kalipay. Ang katong pagkawala o pagkakaplag ni Hesus dito sa templo nga gipangita na siya sa ijang mga ginikanan nga si San Jose o si ang mahal nga birhen nangita niya sa Santa Maria nga dito nila makaplagi sa templo sa Jerusalem uban sa nadmanon nga namati sa iyang gipanudlo. Lucas kapitulo 2 bersikulo 46. Lucas kapitulo 2 bersikulo 46 ato nang mabasa. O kanang giingon og misteryo sa himaya. Asa man po na nato mabasa? Biblikal gihapon na misteryo sa himaya ang mayaong pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Asa man nato mabasa? San Juan kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 10 nga dito nabanhaw ng atong Ginoo dito sila si San Pedro ug si Maria Magdalena mingadto sa lubnganan ug wa na dito si Jesus kay nabanhaw na. O biblikal gihapon. Unsa ikaduhang misteryo sa himaya mao ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Asa man nato mabasa? Ana sa kuan? Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto pa sa kuan kanan ng Jes. Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa Jes. Mabasa ka to na biblikal ka to ng pagsaka sa atong Ginoo sa langit. Ug naa pa po ilaing teksto sa San Lucas kapitulo 24 bersikulo 51. Lucas 24:51. Ikatulong misteryo sa himaya, asa man na ito mabasa? Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 12 nga katong pagkunsad na sa mga sa blang espiritu ngadto sa mga tinun-an ni Hesus nga nagkasulti sila og lain-laing tulungan. Naa nato mabasa sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 12. Biblikal. Ang ikapat ka misteryo sa himaya. Asa man na nato mabasa? Ang mga igsuon dili nato mabasa litra por litra nga diha sa balaang kasulatan nga ang mahal nga birhen mismo gipasaka gadto sa langit. Naana sa mga kuan na mga wa mahisulat na sa Biblia, naana sa mga sulat nga gikabilin-bilin sa mga apostol nga gitawag og tradisyon nga matod pa ang mahal nga birhen gipasaka lawas og kalag ngadto sa langit. Mismo diha sa ug ato diyon ang sabton sa Salmo 132:8 Salmo nga nagaingon ang dito sa Salmo nga lakaw nga ri Ginoo diri sa imong templo uban sa sudlanan sa kasabutan. Hinuluman nato sa daang tugon
nga kadtong kasabutan sa Ginoo nga mao ang dito ang mga napulo kasugo, gisuod to nila og arka kahon. Mao na giingon ana nga kanang kasabutan nga daang dihas daang kasabutan nga didto ang kasabutan sa Dios, mga sugo sa Dios, mga balaod sa Dios didto sa arka nga kahon gisulod. Unsa sa atong bag-ong tugon karon kasi naa naman po'y bag-ong kasabutan nga gihimo sa Dios para pud kanato. Mao na diha na ug ato nang tukion nga ang mahal nga birhen maoy nahimo nga sudlanan sa bag-ong kasabutan nga mao si Kristo. Kay matud pa sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 5 ngiingon si Kristo ngadto sa Dios. Tungod niini matud pa ni San Pablo sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan. Miingon siya sa Dios, dili ka buot og sakripisyo o mga halad nga mananap apan giandaman mo ako usa ka lawas. Unsa di ay? Kay sa daan pa sa wapas Kristo mapakataw agtong mga pari maghalad man to silang mga mananap ilang sunugon para sa Dios pero dili to makakuha sa sala to mga sakripisyo. Pero diha sa bag-ong kasabutan nga maoy si Kristo maoy gihalad maoy gipat namatay tungod ug alang sa atong mga sala maoy makahinlo sa atong relasyon nga nabugto ngadto sa Ginoo nasumpay na pinaagi diha ni Kristo kasi jaman ang mao manunubos ug maluluwas kanato. Naa nato nasa mabasa nato nga sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 5 nga ang giandaman na hidya ug kanang usa ka lawas. Nakinsa man ang maong lawas ang mahal nga birhen. Kay diha man mapakataw ang lalang sa Espiritu Santo ang ikaduhang persona nga mao si Kristo diha sa bakan sa mahal nga birhen. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo. Unsa ang kana na ang ikalima ka misteryo sa himaya. Asa man natong mabasa? Mabasa nato kana na ay kana na ang kanang gipadayag kapitulo 12 kon Revelasyon kapitulo 12 bersikulo 1 nga gipurong-purungan ang usa ka babae mao na ang gikuan sa simbahan nga mao na ang mahal nga birhen. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo ang mga kuan sa kanana ay mga hanay sa pagrosaryo nga naay mga biblikal gadyon na nga naa gadyon mga teksto anang mabasa. Ug ari na punta sa misteryo sa kahayag. Hinumduman na to nga ang misteryo sa kahayag gipuno na ahon nang sublion nga si John Paul II ana mo nagbuot ana mo nagmugna niya ng misteryo sa kahayag. Kay na atong unsa may kuan biblikal bakit biblikal. Ang unang misteryo sa kahayag mao ang pagbunyag ni Jesus dito sa suba sa Jordan. Asa man nato mabasa? Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto 14. Nagbunyagan si Jesus dito ni San Juan magbubunyag dito sa suba sa Jordan. Biblikal gihapon na. Mao na nga gitawag og misteryo sa kahayag kay si Kristo mao man kahayag sa kalibutan. Mao na diha ikaduhang misteryo sa kahayag. Mao ang paghimo og milagro ni Jesus dito sa kasal sa Kana. Nga dili nga ni unta gatong Ginoo mobuhat adto kay ingon na nga babae jud ko tudlo kay wa pa mo abot akong panahon. Pero unsa may giingos mahal nga birhen nga mga tao tumana bisan unsay iyang isulti kaninjo. Matuod ang mga tao nagtuman. Na naghimo nga tong Ginoo milagro dito sa kasal sa Kana nga ang tubig gihimo ni Jambino. Mao na dihay ikaduhang misteryo sa kahayag biblikal gyapon ay katulong misteryo sa kahayag. Mao ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios kay Jesus gibunyagan man 30 ng panuigon mao'y pagsugod niya sa ministeryo ijang buluhaton sa ministeryo niya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios human si Bunjagi. Asa man nato mabasa nga ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mabasa nato sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 ngadto 15 nga hingingon si Jesus nga kana na ay miabot na gayud ang maghari ng Dios busa hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og tuo sa maayong balita. Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 ngadto 15. Unsa ka nang pagkausab sa panagway ni Jesus ipat ng misteryo sa kahayag. Na biblikal pa na biblikal. Asa man nato mabasa Mateo kapitulo 17 bersikulo 2 nga nausab ang panagway ni Jesus ug gilak ug walay makahatupong sa gilak sa iyang panagway dinhi sa kalibutan. Mateo 17 tudling 2. Unsa ka nang giingog ikalimang misteryo sa kahayag? Mao ang pagtukod sa Santos Eucharistia. Biblikal gyapon na asa man nato mabasa. Kadtong last chapter sa katapusang panihapon sa Ginoo nga iyang gitukod og sakramento sa Eucharistia, mabasa nato kana sa
Lucas 22:19 nga hiingon si Jesus nga ikuha jaspan og pasalamatan ni ang Dios og niingon, kini mao kong lawas nga gitugyan alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Mao na mabasa nato diha sa balang kasulatan San Lucas 22:19. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga ang santos nga rosaryo bisag dili mabasa litra por litra, pero ang mga pulong nga gigamit sa pagampo sa Santo Rosario anaa sa Biblia. Unsa kanang giingon sa Ginoo nga naa diha sa Mateo 6 kapitulo 6 bersikulo 7 nga nagaingon didto nga kanang dili siya gusto pagbalik-balik pagampo. Tinuod na kay katong ilang mga pagampo balik-balik wa man toy pulos, pero kanang kuan kana ay pagampo sa Santo Rosario mapuslanon man kay naaman gadyoy mabasa litra por litra sa balang kasulatan. Unsa kanang giingon ana nga kuan kana ay maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Naa man sa Biblia kinsa may nagmulong ana si Anghel Gabriel nga gisugo sa Ginoo ngadto sa pagpahibalo kang Maria. Na busa mga igsoon to diha ni Kristo, dili na to madinay ang kang simbahan ana nagpadayon ana pag debosyon sa Santo Rosario kay naaman mao man punay ka kabuton pud sa Ginoo. Nadya karon daghan may mosaway sa santos nga rosaryo. Og mosaway magaling mo sa gihimo sa simbahan nga Katoliko nga Santo Rosario, maoy kuanan ninyo atakihan ninyo ang Dios nga nagsugo ni Anghel Gabriel ug si mismo si Anghel Gabriel maoy inyo nga masulon. Kinsa man putang magbuot og unsay paagi sa Ginoo. Nga tawo man ta ug katong noon anda man ta mudawat angadyan man ta mudawat kay gi kuan ka na ng ang Diyos man mismo ay nagbuot ana. Mao na diha mga igsuon ko diyan ni Kristo nga takos na tong pamalindungan nga kanang pagrosaryo na ang bisag dili mabasa litra por litra, pero ang kahulugan sa mga pulong nga gigamit sa Santo Rosario anaa sa Biblia, anaa sa balang kasulatan. Kay mismo diha nagaingon nga kanang pag-ingon og maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Kay ang Ginoo anaa kanimo naaman na tinuod man kay naaman ang mahal nga birhen, gipuy-an man sa lalang sa Espiritu Santo nga mao ang kaduhang persona nga lalang sa Espiritu Santo ang kaduhang persona nga si Hesus nga nagpakatao diha sa sabakan sa mahal nga birhen. Mao na nga puno siya sa grasya, ang Ginoo anaa kanija. Usa mga igsuon ko diha kanang misteryo sa kalipay ug butonon naon si Maria may gipahibaw ana nga paglipay ug butonon na nga janta maglipay kay ang pagtumong sa Ginoo kita mang tanan nga gusto ang Ginoo nga magpaduol kay ang tawo lagi nagpaladyo mas Ginoo ang Ginoo mo nangitag paagi nga may duol sa tawo, pero kitang tawo mao mahinom puy nagpaladyo sa Ginoo. Usa nga jana to pasalamatan unsa kanang giingon nga kanina ang ngano kaha nga miduaw man kanako ang inginahan sa atong Ginoo. O kanang maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa tanang babae o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O biblikal gado na. Unsa kanang giingon nga Santa Maria, inahan ka sa Dios. O naaman mabasa na to na sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 42 nga si Santa Isabel nga napuno sa Espiritu Santo niingon nga kanana ang ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Mao na nga maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Mao na nga dili kana tumo-tumo ra sa kanana ang mga Katoliko kana kundi biblikal kanang mga pulonga. Unsa kanang giingon ana nga Santa Maria, inahan ka sa Dios, igiampo mo kaming makasala. Simpre, mangadyo og tagtabang sa mahal nga birhen. Kay ang pag-ampo sa taong matarong, dakog kahimuan sa karon si mahal nga birhen kay gipili man na hiya sa Ginoo. Dito pa nga ni sa bakan sa iyang inahan nga si Santa Ana, gisagang na hiya sa sala. Ug waay na hiya buling sa sala. Kay ang kuan, ang kaalam nga mao si Kristo, dili man mo sa naay mga hugaw bisan kamay. Nakaroon kay simpre ang iyang anak kasi Kristo og si Jay mangadyo og tabang di muhatag gadto kay ija kong anak ijang inahan sa pagkatao. Dili inahan sa pagkadiyos.
Pero hinumduman nato nga si Kristo nalangkob diha sa Dios og tao. Ang iyang pagkatao o pagka-Dios naa diha. Mao na diha nga kanang giingon nga balikon ho Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kaming kasala karon og sa oras among kamatay nangadyo tagtabang ngadto sa mahal nga birhen kay ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Asa man nato mabasa naa sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 15 ngadto 16 nga ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Unsa sa panultihon kapitulo 15 bersikulo kada na ang 29 nga nagaingon didto nga kasilagan pangani sa Ginoo ang pag-ampo sa taong dautan. Panultihon Proverbio kapitulo kana na ang 15 bersikulo 29 nga ang pag-ampo sa taong matarong dunggon sa Ginoo. Panultihon kapitulo 15 bersikulo 29. Diha po sa 9 gihapon. Kapitulo 15 bersikulo 9. Naon sa karon hinumduman nato ug atong base sa ubang bahin sa kasulatan. Panahon ni Propeta Job. Nga dihay ijang mga tulo ka higala nga si Elipas, Bildad ug si Sopar nga midrikta ngadto sa Ginoo. Unsa may giingon sa Ginoo, gitubag sila nga pagkuha ka mo 7 ka turong baka o 7 ka karniro ug ihatag kini kang Job kay ang ijang si Jay maghalad niini para sa inyong mga sala kay dili na dunggon ang inyong mga pag-ampo. Ang pag-ampo ra ni Job mao'y dunggon diya tanawa. Sa daan tugon pa asa man natong babasa Job 42:8. Katong tulo ka sa gikaingon nga tulo ka higala ni Job nga nindikta pag-ampo sa Ginoo. Wa mo kuan ang Ginoo. Wa mo kuan kanang wa mo dungga sa Ginoo tong ilang pag-ampo. Kay da makasasala man sila. Ang pag-ampo ni Propeta Job mao'y gidungog sa Ginoo kay sidya matarong mga tao. Mao po na diha kita nga makasasala nangadyo ta og tabang sa mahal nga birhen kay pinaagi sa pag-ampo sa mahal nga birhen nakatabang pamation sa Ginoo kay duol man sidya sa Ginoo. Unsa hinumduman nato ang mahal nga birhen nakatabang ba sa panahon dito sa kasal sa Kana nga hingingon ang kuan ag atong tang Ginoo dili mo himog milagro. Pero unsa may gikuan sa kana na ang kuan ba sa mahal nga birhen nga tos mga tao hingingon ana nga tumana bisan unsay ijang isugo kaninyo. Tanawa. Unsa may natabo naghimo man ang Ginoo og milagro. Di nakatabang ang mahal nga birhen. Kasi diyan may nag-agda nga pag wa na sila bino. Mao na diha mga isuon ko diyan. Kinanglan sabto na to ang naas balang kasulatan. O ja, napay gima kuan. Kana na ang atong ikatulong misteryo sa kada na ang igsikikaingon ko na ang pag-ampo sa taong matarong dako malagig kahimuan. Balik ko na ho naa sa Santiago 5:15 ngadto 16. Mao na diha nga kita nga makasala gahi ito tadunggos Ginoo. Mao na nga mga tagtabang sa mga tawo nga mga balaan. Kalang ikaduhang misteryo sa kahayag. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga biblikal kana ugatong kuan nga ang pag-ampo sa tawo nga matarong sa gikaingon ko na dako o kahimuan. Busa kining gihimo sa simbahan nga Katoliko nga gipadadyon gikan ni San Dominic nga pag-ampo sa Santo Rosario. Usa kini ka mapuslanon, usa kini ka dakong kuan kana na ang dako kini ikatabang para kanato ang santos nga rosaryo. Pero kasagaran lagi daghan ang musupak, daghan ang musaway kay ang ilang gusto hila nga litra por litra gadon nga pulong rosaryo. Pero hinungduman nato dili nato sabton nga kanang kuan santos nga kana na ang litra por litra di giingon ba dihas balang kasulatan sa ubang bahin nga kinahanglan sabton ang kahulugan ini. Mateo kapitulo 24 bersikulo 15 dili ingon og litra por litra. Busa kanang pagkuan kanang pamulong sa pag-ampo sa Santo Rosario biblikal kana pero ang pulong rosaryo mismo dili mabasa litra por litra sa Biblia pero ang kahulugan sa pagrosaryo naa sa Biblia. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga kamong nakadungog ni nakapaminaw. Lakto pa kaysa nakapaminaw ni kinahanglan
nga ato kining dili nato isalikway kay dako kini ikatabang para kanato sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. Kay unsa may nahitabo at sa mahal nga birhen katong mapakita ang mahal nga birhen sa tulo ka mga bata si Juan sa 1917 sa si Jacinta Francisco og si Lucia nga hingingon ang mahal nga birhen pag rosaryo mo. Tanawa? No? Kadtong kuan, kadtong musupak sa rosaryo, sama ra nga gisupak nila ang Dios. Kay naa may mabasa litra por litra. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga ang mahal nga birhen dako og katabang. O kanang giingon na ho nga kuan, kana na ang baliko na ho kanang misteryo sa kahayag na ang adya nato malipay ta kay si Kristo mao ang kahayag sa kalibatan. Ug sige tapod nga motuon niya, mosunod ta niya, mahimo po kitang kanang maisip pod ang atong espirituhanon nga bahin nga kahayag sa uban. Kay unsa may giingon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 nga kamo ang kahayag sa kalibutan. Matud pa sa Ginoo. Mateo 5:13. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga kinahanglan kita magdebosyon pod kita kanunay ining santos nga rosaryo kay dako kinig tabang para kanato. Mga igsuon ko diha ni Kristo kay ang mahal nga birhen sa gikaingon ko na dako si jag ikatabang para kanatong tanan. Mao na diha nga ang mga teksto nga akong gipang sitar naa gid nato mabasa kana sa Biblia ug dili kini tinumo-tumo kining aho busa ang hadyan kini natong tuuhan kay naa may mabasa di man matawag og kapitulo ba bersikulo laway nga akong gihimo karon kinahanglan nga ato kining tuuhan. Mao na diha nga sige kaingon ko na ang tawong matarong pagampo sa tawong matarong dakog kahimuan kay naa gid tay daghang mga teksto pa nang ato pang mabasa nga dili gid dunggon sa Ginoo kadtong mga dautan ug binuhatan. Amen. Mao na diha mga isukron suon ko diha ni Kristo nga manghinaot unta ko nga mga pulong nga atong nadungog karon sa Ginoo nga matisok unta sa atong kasing-kasing unahuna aron mahimo kitang kahayag pud sa uban nga wa pud motuon nila. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo sa imong mga pulong nga masgutan karon. Nga punta Ginoo nga atong naminaw nga matisok sa ilang una kasing-kasing aron makahiusa kanang tanan pag-alaga diha kanimo. Tabangi pud mi Ginoo nga sa amo pong pagpatulog tibok gabi nga ikaw mag-uban ug magpalipod kanamo matok sa mga laway nga hunag daot ang mga damgo. Amen sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.